Alang sa pagbasa nato sa mensahe sa Ginoo. First Timothy chapter 5. 1 Timothy chapter 5 verses 17 to 18. Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa 18. Nanata? 1 Timothy chapter 5 verses 17 to 18. Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan, angay ilhon nga takos sa dubli nga suhol, labi na kadtong naghago pag-ayo sa pagwali sa og pagtudlo. Kay ang kasulatan nag-ingon, ayaw sa pungi ang baba sa baka samtang naggiok kini sa trigo. Nag-ingon usab ang kasulatan, ang mamumuo angay gayod suhulan. Ang Dios maghatag natog kaalam ining kagabihon. Amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Maayong gabi. So, si Apostol Pablo nagsulat sa batan-on nga alagad nga mao si Timoteo diin nangulo usab sa katawhan. And usa sa mga nalakbitan niya sa sulat kining mahitungod sa kanang suhol nga madawat sa usa ka pangulo, diin usab may mga kasimbahanan nga mao ang ginapanghimo karon. Now, parang mas masabtan gyud natog ayon ato ning tan-awon sa ato ang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Sultian kanako, dunay grabe kayong paghago, singot, kanang kapoy kayo inig katapos sa trabaho, nga inig ulis balay lamay ikatulog, pero gamay ra kaig sweldo. Kabantay mo na? Unya, doon na po'y hayahay kayo. Lingkod ra, magsigirag patuyok sa bangko hangtod hapon. Kabantay mo ng lingkurana sa opisina nga. Pwedeng ingana-ingana, no? Nya, tuyok-tuyok lang. Nya, hangtod mahapon. Magduwa ra gani dito sa computer. Pero dako kayog sweldo. Wa ba na nabaliktad? Hello, naapa mo? Mingaw man kayo ba? So, kasagaran din sa ito kanang mga labor, like mga kanang nagmason, mga panday. Grabe na silang hago. Labi na ng ilahang labor nga manag-assist nila trabaho. Grabing hago. Pero kasagaran, 250, 225 ang adlaw. Nga no, pero grabe nilang hago. Then, ikumpara nimo niya itong naglingkod sa opisina, nga kinadakuan kayog sweldo. So makaingon kang marag, dili naman ni patas ang kinabuhi. Ngano nga sila nga grabe patay-patay sa trabaho, gamay raman kayog madawat, samtang dunay sayon kayo ang ilang trabaho, lingkod sila, relax, wala gikapoy, wala trabaho nga di kapoy, pero mas dako sila og nadawat. Wala ba na nabaliktad? Karon lang daan, sa aritas mga profesyon sa mga doktor. Every time mangutana kas doktor, andam gyud kag 450, 500. Mangutana lang ka ha? Kay human imong pangutana mo agim kas cashier. Nasa check up pa lang sa among mama, 20K plus na ang na check up lang. Ultrasound unsa pa tong mga daghan unto no? Unya makaingon kang wala maghayahay na sila. Samtang dunay grabe kayong singot kay trabaho. Nga naman na. Sultian ka na ako si Lord Patas. Nga naman. Sa time nga nag-eskwela sab sila, apilon man tog sweldo. Inegnaan na, magunita na nila ang profesyon. Nakasabot ha? Unya katupong nagtinapulan kag eskwela na mayabas lang ka, abot sa panahon. Mag-ano man ta anak? Muna di ka makaingon, lingkod mo sa opisina, hayahay mo. Oy, sa ilang pag-eskwela, dugo, ilang utok o tinuon. Samtang ikaw, barkada ra. Muna di ka makaingon nga dili patas ning kinabuhi. So,
Karon nga kagabion mga igsuon, ang uluhan sa atong pagtuon ingon diha, dili kawang ang imong pag-alagad. Kanang naas imong tapad niyang mga lagad ta sa Ginoo bay. Nganuman dili kawang. Dili kawang ang imong pag-alagad. Na si Timothy gisultian siya ni Apostol Paul kabahin sa iyang katungdanan. May tungod sa iyahang pagtrabaho ingon nga pangulo sa simbahan nga mauni Timothy. Mauni ang gikinahanglan, naa kay katungod ani, mauni ang imuhang himuon. Pero dili kayo nato na masabtan kung dili nato tan-awon unsa gyud ang kahulugan ni ining pag-alagad. Kaya na may uban nagtrabaho tungod sa salapi. Last namong meeting ni Reverend Beck, ningon siyang kung nagpastor mo, kay na mo'y allowance madawat, pang layas mo. Na? Gisultian mi niya nga, kining atong pag-alagad sa Dios manaatay gikaon ani or wala, trabaho ta. Kung natay madawat or wala, ang gugma sa Dios atong ipadayon. Kay nganuman, di man niingog, trabaho. Kay kung trabaho lang, bahala mo diya. Total, ako, silduan mo ko. Nga naman na, no? Pero ingon si Paul, nahangaw ako, naluya ko sa panahon na matagak sa sala. So, mo na siya ang buluhaton, bugat. Now, ato ning subayon pag-ayo mga igsuon tungod kay daghan kayong mga Kristohanon wala nakasabot aning gitawag og pag-alagad. Unya sa ato pa yung pagpangalagad mga igsuon, kasagaran himuon nato ning pagpanglimbong sa tuig katawo sa Dios. And then sa imong pagbuhat sa ingon, ikaw hinuon sa imong kaugalingon maoy na limbungan. Klarohon nato ni. So, sa Bible mga igsuon, usa sa pagpakita o grabing mga kanang gitawag nato kinaiya sa pag-alagad mga igsuon nga angayan nato himuong example silang Joseph, Jacob, na kaniadto grabe gyud nilang alagad ra gyud sila. And then doon ay gibuhat si Lord sa ilang kinabuhi. Atong hisgutan si Jacob. Adto ta sa Genesis chapter na Genesis chapter 31 verses 1 to 12. Genesis chapter 31 verses 1 to 12. Nanata? So, ningon ang Bible, nakabalita si Jacob nga ang mga lalaking anak ni Laban, nag-ingon, ang tanang butang nga sa atong amahan, gikuha ni Jacob. Nadato siya, gumikan sa katigayunan sa atong amahan. Nakamatikod usab siya, nga ang tinagdan ni Laban kaniya, lahi kaysa sa una. Verse 3, unya, miingon ang Ginoo kaniya, pauli sa yuta nga sa imong mga ginikanan, og sa imong kaparintihan, og ubanan ko ikaw. Now, wait sa, unsa maning hitabua? Unsa maning panghitabuan mga igsuon, ari sa katanaw tanan. Kay mo sa mag-una ka diag basa, di gyapon nimo masabtan kung di ka moatras ani. Need na ko ning gi-explain tungod kay dili tanan nagbasag Bible. Okay? Si Jacob, gikan ni siya sa Israel na Kanaan, yuta sa Kanaan. And then, gaplano ang iyang igsuon nga si Esau nga patyon si Jacob. That is why si Jacob, gipalakaw sa iyang mama nga si Rebecca o sa iyang papa nga si Isaac. So, ningon dito si Rebecca nga lakaw dito sa dapit nga akong gigikanan. Kahinumduman nga giwali sab nako nga kini si Rebecca dito ni sa dapit pod ni Laban. Dito ni sa dapit sa gigikanan ni Abraham. So dito pod si Jacob gihapon ni pauli, ni balik. Kaya nakaibaw man ta nga si Isaac nagpuyo na siya sa Kanaan. Unya gipakuha si Rebecca dito sa Mesopotamia o gidala dito sa Kanaan arong maasawa ni Isaac. Karon si Isaac doon na duha ka anak, si Esau o si Jacob. Si Jacob giplanuhang patyo ni Esau kay si Jacob nalimbungan niya si Esau. Motong gipalakaw si Jacob og nibalik na pod siya sa yutang na tawhan sa iyang inahan nga mao si Rebecca.
Nasabta na to. Unya dito aning dapita, sa paggikan ni Jacob, wala siya gadalag daghan kayong bahandi. Gani, ang iyang dalang pagkaon or tubig tingali, igo lang sa iyang panaw, og naabot siya sa dapit nga diin, dunay tabay. Kani yung tabay, daghang panghitabo, ani. Unya, samtang nagtanaw siya dito, nakita niyang kababayinan, nagtapok na sa ilang mga karnero, ilan ang gihakot ngadto sa tabay, ilang gigihan padung sa tabay, kay dito ilang paimnon. Notice nga ang tabay, distansya lang sa imnanan sa mga karnero. Kay di man pwede mga karnero mo doon sa tabay, kay makontamina, mahugawan, ilimnon, matugtawa o hayupan. So doon ay mga bato sa daplin nga mga gipang buhuan, nga mo'y imnanan sa mga tabay, mao na nga kinahanglang tapukon pa ang tanang karnero, usa, butangan og tubig. Nasabta na to? Inig natapok na ang tanang mga karnero, kay kaniadto mga kababayinan man ang mga magbalantes karnero, naa na diha, naghulat sila anang naang butangan ng tubig. Kining mga sulugong babae magkabo sa tabay og ilang ibutang datong makainom ang mga karnero. Dunganon gyud nila. Kay makahuman ang ilang dili nila dunganon, kahuman nag-inom suban pwedeng manglakaw na, no? So dunganon nila. Dito si Jacob. Samtang nagpundo si Jacob dito, nakita niya ang mga kababayinan nga magpainom na unta. Ningos Jacob pagsulting, sayo pa maron. Paimnaw na ninyo, pagkahuman, ibalik ninyo dito pa sibsiba o utro. Kay sayo pa kaayo. Nitubag ang kababayinan nga, among kinahanglan ming musayo og painom tungod kay kung dili na mo nahimuon, dili na mo mahuman ang among trabaho. Especially, kining tabon sa tabay nga bato, bugat kayo ni. Bugat kayo, unya magsigi may anig, balik-balik og tulod, kaya nanapuilain mo nang dunganon yun na mo. May kausaran na mo ning itulod. So gitabangan ni Jacob mga igsoon, dito niya nakita si Raquel. Kini si Raquel anak ni Laban. Kinsa ni si Laban? Relatives ni Rebecca. Si Laban dunay duha ka anak nga babae, parihong magbalantay og karnero. Kanang ato mga anak karon suguag pabalig baka, di ba? Di ganahan. Pabalig kandeng. Uy, ikaw ra dito. Pero kani ato mo na'y trabaho sa mga kababayinan kaya mga kalalakinan para man sila sa gera. Nasabta na to? Unya, ini si Jacob sa iyahang tabang kang Raquel, nisugilo ning mga alagad, si Raquel, ngadto kang Laban, nga naay lalaki dito. Gitabangan, minyaw mo nang dali ming nahuman. Ingon dayon si Laban, paanhia siya dinhi. Sa lakton nga pagkasulti, nagkaila sila. Nga, uy, mao pa, pagumangkon da itikaw. Relatives na di ay ta. So, ningos Jacob, mutrabaho ko nimo. Ingon pod si Laban, kung mutrabaho ka na ko, dili pwede nga wala kay suhol nga madawat, tungod kay relatives man ta. So, kini si Jacob na higugma siya ni Raquel nga anak ni Laban, mao nga niingon siya nga, mutrabaho ko nimo og 7 years, og ang akong gante, mao nga maasawa nako ang imong anak nga si Raquel. Nakasinabot ta. So, nagtrabaho siya for 7 years faithfully. Unsa iyang trabaho? Siya maoy nahimong magbalantay sa mga hayupan ni Laban, nga papa ni Raquel. Nakasinabot ta. After 7 years, kaslo na sila, nya kaniadto mga igsoon ang kasal, di makita ang nawong sa babae. Di makita. So, nakatabon lang to. Gikasal sila ng gabi una, nagparty sila, nya pagkagabi ini, dulog na siya sa iyang asawa, pagkaugma, iyang nakita nga si Leah ang iyang gidulgan og dili si Raquel. Nasundan ko ninyo. So, niingon siya dito ni Laban, Laban, grabing patay-patay na akong trabaho. Grabe na akong kahago para ni Raquel. Nganong si Leah may imong gihatag? So, nitubag si Laban nga, nga si Jacob, nganong ilimbungan man ko nimo? Grabing kahago na ko. Ang tubag ni Laban, papa ni Leah, og ni Raquel, ningon siyang, wala tikaw limbungi, Jacob. Dinhi sa atong dapit, sa among dapit, ang culture dire, di pwedeng minyuon ang manghod kung di unang maminyo ang magulang. Mao nang si Leah mo akong gihatag nimo kay siya ay magulang.
Then kung gusto kang maminyo ni Rachel, kay kaniadto pwede man ang tagurhay or kapin sa usa ang asawa. Best example si Solomon sa kalibura. So, ingon ang Bible, ingon sila ban pagsulti nga, kung gusto ka ni Leah, mo trabaho na po kag another 7 years, kung gusto nimo ni Raquel, maangko nimo si Raquel, mo trabaho na po kag another 7 years para ni Raquel. So, ingon ang Bible, tungod kay si Jacob na higugma mag-ayo ni Raquel, ang 7 years muraraog pipilara ka adlaw. Hallelujah. Basta di ay gugma makapaabot. Basta di ay gugma mga igsoon dili magmatter ang gidugayon. So nagtrabaho siya. Now sa iyang pagtrabaho, ang nabantayan ni Jacob ni Laban, nadato siya og ayo pag-abot sa 14 years nga tinarbaho ni Laban diha niya, nadato siya og ayo. Si Laban, sulod sa 14 years nga nagtrabaho si Jacob ngadto kang Laban, nabantayan ni Laban nga nadato siya og ayo. Ang sukdanan sa kadato kaniadto mga igsuon kanang daghan kay kag karnero. Daghan kag mga hayupan. Nga sa wala pa niabot si Jacob, tingali ang karnero mga anak tag usa ka buok. And then pag-abot na ni Jacob mo anak nagtagtulo, tag-upat, way mga anak nga karnerong tag 20. Hello, napa mo nasundan. So munang nadato gyud og ayo si Laban tungod ni Jacob. Now, human siya makatrabaho og 14 ka tuig para ni Leah og ni Rachel. Niingon na si Jacob, niingon na si Laban ngadto kang Jacob, Jacob, nakita nako nga nadato kog nauswag kog ayo tungod kay nakita nako nga naa kay Ginoo. Karon dili pwede nga sa imong pagtrabaho nako wa kay suhol. Giusop na po niya sulti. So ningos Jacob pagsulti, okay. Mo trabaho ko nimo dugang nga 6 ka tuig. Unya magsabot ta. Kining mga karnero o mga kambing o unsa pa ning mga hayupan nga akong giatiman, pagka mo anak ni sila naay ako ani. Naay ako 6 years. So a total of 20 years ang trabaho ni Jacob, pangimpleyado ni Jacob ngadto kang Laban, 20 years. But kung nagbasa kag Biblia mga igsuon, nahibaw-an nimo nga sulod sa 6 years, na human naman ning 14 years ni Leah o kang Rachel, kining 6 years nga dugang sa 14 years para nis mga karnerong iyang maangkon. Agig iyang ganti. Pero sulod sa 6 years, kanunay siyang gilimbungan ni Laban o giusob-usob ni Laban ang ilahang kasabutan. For example, Rek, mutrabaho ka nako at imanan ang akong karnero. Inig panganak ana og kaduha, ang usa ako, usa imo. So kung upat yang anak, duhay ako, duhay imo. Muna'y kasabutan, example, amen. Ang naitabo, sa pagpanganak na, kaupat na lang ng anak, niingon na ni si Laban, ikaliwman na lay imo, Jacob, oy. Then niabot na po sa time nga, okay, Jacob, pag nanganak og itom, imo hana, pero kung puti, ako atanan. Hala, nanganak mag-itom tanan. Jacob, sa sunod na lang ha. Ningon na po, Jacob, pag manganak ni siya puntik-puntik, imuha ang puntik-puntik ang hamis ako. Hara kay puntik-puntik man tanan ang gianak. Giusob na po niya, Jacob, di ni pwede. Ningon na po siya, kung budlison, Jacob, murag zebra, naay karnirong murag zebra. Ningon siya, kung ang anak ani, budlison siya, imuha na, og hamis ako. Karon kay nang anak man nagpuro budlison. Kansi ko ni Jacob. Napulo, ningon na po siya kung kabang. Kasabot mo kabang. Kanang itom, unya na puti, nya itom. Munay kabang. Dili, plain ang color. Ingon siya, Jacob, pag kabang, ang mga anak,
imuha na, pero kung hamis ako, nanganak man nagpuro kabang. So, napulo kahigayon, nga giusab-usab ni Laban ang iyang kasabutan ngadto kang Jacob, mahitungod sa ganti ni Jacob, sa suhol ni Jacob, sa iyang kahago ngadto kaniya. Sa laktod nga pagkasulti, napulo kahigayon nga si Jacob gilimbungan ni Laban. Kasagaran, ang mga trabahante maoy, ang mga empleyado maoy manglimbong sa ilang employee. Pag na ang employee, kagihan kayo manilhig mo trabaho. Pag wala na, gatong et. Pero dinis Bible ang atong gibasa nga ang employee, sakto ba ni? Employee ng employer. Naunsa mang employer? Anong employee? Ang employer nga mao si Laban, maoy ng limbong sa iyang employee. Empleyado nga mao si Jacob, napulo kahigayon. Kung ikaw, tanaw na ko, kung ikaw napulo kahigayon limbungan, sa imong paghago sulod sa unom ka tuig, unsa kahay imong buhaton? Bisan ganig tagaan kag sweldo nga kulang, morag sumbong dayon imos dole. Bisan paganig madelay lang ang imong sweldo, masuko na dayon ka. Masungot na ka. Bisan pagani kon ingnon ka pagsulti nga kini sa lamang 3,000 ang 500 kay 3,500 man. Ang 500 sa sunod na lang kay wa pagyud ko. Nawa na tong tinarbaho, di ta kumpituhog sweldo. Magyaw-yaw. Pero si Jacob makita nato nga sa iyang pag-alagad. Hello. Sa iyang pag-alagad, naa niya gyud ang kasing-kasing nga nakasabot pag-ayo unsa gining pag-alagad. Ato ning susihon pag-ayo og ngano ning unsa ning problemahan ni. So, nakita sa Ginoo, paminaw pag-ayo ha? Nakita sa Ginoo nga kini si Laban nadato siya kaayo tungod kang Jacob og nakita pod sa Ginoo si Jacob nga sa napulo kay gayon nga gilimbungan siyang Laban, nagpabilin gyapon siyang mapaubsanon, nagpabilin gyapon siyang matinud-anon sa iyang buhat, ug nagpabilin gyapon siyang nagrespeto kang Laban. Kaya na to, ne? Kaya na to? Bisan gani sa itong mga balay, magyaw-yaw to, ako ray kanunay suguon, makupay kasabaan, aning balayan mahipay dito ko silingan gipanganak. Wala no. Hinga na no. Pero nakitaan gyud nato kung atong basahon pag-ayo dire nga si Jacob nagpailawom lang gyud siya. Gilimbungan siya, gilimbungan, napulo. Gilimbungan. But nagpailawom gyapon siya, nagpaubos siya. Ngano man? Si Jacob, naanay saad sa wala pa siya mibiya sa ilahang dapit. Nga ang Ginoo nag-ingon, Jacob, dadon ka o balik aning dapita. Na makita man nato ni unya. Nasalaktod nga pagkasulti kita mga igsuon. Kitang tanan, iyahay mangyutanig, diskartes kinabuhi. Kung duna na tay pulong sa Dios, kung naa na tay saad nga gikas Ginoo, atong masabtan pag-ayo nga bisan sa atong kahimtang sa pagpanginabuhi, pagpanarbaho, naagyod gyapon ning pag-alagad. Kabalo kag unsa ning pag-alagad? Nagtrabaho ka ning wa kay dawaton, munay pag-alagad. Kay kung naa kay dawaton, nanarbaho ka, nanarbaho ka. Pero mayo kang mag-alagad, wa kay dawaton ani. Na si Jacob aning time ang iyang giuna-una pag-alagad lang gyud. But nakita mas Ginoo nga sige siyang gilimbungan, that is why ang tanan nga isulti ni Laban maoy buhaton sa Dios. Nakasuway ba kang ikaw mo'y limbungan? Unya nakatawa ka kay ang nanglimbong nimo mas nalimbungan panoon nimo? Hello. Kabantay ka nang musakay ka ng van biyahig ubay? Unya mayon dito pilay plete 250. 250 god.
200 ra. Sige. Nya pag-abot tas ubay 100 ay mong gihatag. Uy, pila imong gihatag? 200. Na ikaw pa nang limbong. Pag ikaw na limbungan, pag ikaw na isahan, sigurado gyud na di gyud ta mosugot ana. Di gyud ka mosugot nga maisahan ka og malimbungan ka, ma-scam ka, di gyud ka mosugot. Gani kung nakaibalo pa kasunahan nga scam dayon di gyud ka pasagad. Pero sultian ka nako, makita nato dinhi ang trabaho ni Lord ngadtos mga gilupwigan nga nagmatinud-anon. Ikaw ug ako pag matinud-anon lag pangalagad sa Dios, lutuson ka, lupigan ka, limbungan ka, i-lockdown ka, dauton ka, butang-butangan ka, pag matinud-anon lag pangalagad sa Ginoo. Kaysa pag-abot sa panahon ipakita ni Lord. Parehas na itabo kang Jacob. So, natuman ang giingon ni Laban nga ang mga kasabutan nga gisulti ni Laban mao'y nagapanghitabo. Ningon siya, pag manganak og kabang imuhatanan, kabang tanan. Diha pa'y kausa, nga nagsabot silang Jacob, pag ingani ang itsura sa mga imuha na og ako are. Sa pagkagabi gikuha ni Laban ang bahin ni Jacob sa iyang kahago og iyang gilakaw og tulok ka adlaw og tulok ka gabi ing lakaw ngadto sa layo. Diri tan-aw. Tanan nga kaiyahanan ni Jacob, gikuha pagbalik ni Laban, gidala niya balik tulok ka adlaw tulok ka gabi ig panaw. Nakita gyapon ni Jacob nga gilimbungan gyud sa katapusan higayon. That is why gitagaan sa kaalam sa Ginoo. Ug ang kaalam sa Ginoo na prove nga kining mga tawo nga ang ilang hunaunang kasing-kasing na tumong sa Ginoo, na sentros Ginoo, bisan pag unsaon na sila sa katapusan naa gyapon sila sa ibabaw. Paminaw pag-ayo. Sa laktod nga pagkasulti, mas nidato si Job kaysa sa iyang gitrabahuan. Si Jacob, ngano si Job? Ganiha raw sulti ng Job, no? Kato pong Noah, Moses. Nadato og ayo si Job og labaw pa siya kadato sa iyang si Jacob, si Jacob. Paita naman na taon mo, Nadato og ayo si Jacob, labaw pa ni Laban. Madato pag ayo yung labaw pa sa alturas. Ang imong maangkon, labaw pas imong, kabantay mo sa pag-send ni Lord sa mga disipulo. Ingon si Lord pagsulti, ayaw mo pagdalag sa lapi, ayaw mo pagdalag baon, ayaw mo pagdalag sandal, ayaw mo pagdalag bisag liston. Nga naman, tungod kay, dunay ganti, dunay giandam si Lord. Si Jacob sa iyang pagpanawa, yun sa'y gidala. But sa iyang pagbalik mga igsoon, ingon diha, mas dato pa siya ni Jacob, ni Laban. Nganong nahitabo to tungod kay nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Jacob. Jacob na, sakto na. Lagi. So, before si Jacob mupauli na ngadto sa yuta sa Kanaan, kining mga anak ni Laban nakabantay sila. Nga uy datuan naman kayo ni si 3,000 raman ang karniro ni Papa, ang iya ni abot na mag 30,000. Nga ni abot baya ni diri mo siya. Di ba? Muna isulti ng mga tao des gawas. Abot na diri garusi ra nagmotor. Naabot na diri ni ganiwang laman ng itumong pandak. No, so nakita ni sa mga anak ni Laban nga nadato og ayo kining nitipo ra nila nga mao si Jacob. So nag-ingnanay sila sa chapter 31 verse 1, nakabalita si Jacob nga ang mga lalaking anak ni Laban nag-ingon, ang tanang butang sa atong amahan gikuha ni Jacob. Nadato siya gumikan sa katigayunan sa atong amahan. Na mo ni ilang gisulti. Ano, duta na og sakyanan, no? Wa sila kabalo ba kang gibilin ra? Verse 2.
Nakamatikod usab siya nga ang tinagdan ni Laban kaniya lahi na kaysa sa una. Kaysa una lami man kayto. Huy, sa may gusto nimong ganti. Nadugay. Ikaw ha? Nausob. And ingon ang verse 3, unya mingon ang Ginoo kaniya pauli sa yuta nga imong ginik sa imong ginikanan og sa imong kaparintihan og ubanan ko ikaw. So time na nga hawa na si Jacob. Muhawa na siya sa puder ni Laban. Og dadon niya karon si Leah og si Raquel, uban ang ilang mga sulugoon, uban ang ilang mga anak, og uban ang mga hayupan nga giganti sa iya. In verse 4, busa, gipasuguan ni Jacob si Raquel og si Leah nga makikita kaniya didto sa sibsibanan sa iyang kahayupan. No, palihog kog ipakuha tong akong mga asawa kay naami sabutan. Mga asawa bitaw nga tawa. Anya ningon diha sa verse 5. Giingnan niya sila na matikdan ko nga ang inyong amahan lahi nagtinagdan kanako. Apan giubanan ako sa Dios sa akong amahan. Lano? Importante mga igsoon. Asa may nindot. Maayog tinagdan ang tawo nimo o wa na nagtagad nimo si Lord? Or bahala na lang di ka tagdon sa tao basta kay maayog tinagdan ang imong amahan nga tuwas langit. Amen. Kana. O yan, in verse 6 ningon, kamong duha, nasayod nga gialagaran ko ang inyong amahan kutob sa akong mahimo. Verse 7, apan gilimbungan niya ako sa napulo sa og kanapulo niya giusab-usab ang akong suhol. Na? Imagine kapulo ni siyang kung ikaw murag bahala mo diha oy. Nya apan wala mo tugot ang Ginoo nga pasipad-an niya ako. Bitaw mga igsoon, ako nakasuway mangyugog ka ng mga manarbaho ko niya, sige kog yaw-yaw sa akong amo. Bisan sa misyonary na mo. Sige kog yaw-yaw. Kwamo ya mga yahay kayo mo. O kami nga na ko kaniadto. Ako nang gi-share nilang mama kaganina. But ang akong kasing-kasing nag-learn na og submit, pagpaubos, paghigugma, tangtang tanang pagdumot. Didto ang pabor. Kanayan to mahulam ko masuko. Karon mo na mo you will use the generator. Okay. Wah! Kinanindutan. Yung mo gamit og sakyanan kay mula ka. Oh, okay. Patagan pagpanggasolina. Hulam ta atong freezer. Kaniya to lisod kayo. Ngano man? Masaon man pag ningon diha nga mit kana bitang mutubo nga dunay pabor sa Dios o pabor sa tawo. May bawaan nimo wa kay pabor sa Dios kay bisan mga tawo way pabor nimo. Pero kanang bisag asa kamo abot na ay pabor, grabe na. Grabe na nga panalangin mga igsoon mo nang need gyud nga nay usabon sa atong kinaiya. I tell you, bisan pagtagsak kabaso imong luha sa atong prayer meeting, kung walay na bag-os imong batasan, wa gyud hinungdan. Ngano man, kining mga batasan, babag man yun kanang masuko ka, kanang nagdumot ka, ingon ang 1 John chapter 3 verse 15, ang pagdumot, mao ang usa ka, kung naa kaning pagdumot, usa ka mamumuno. Murderer. Di ka mo patay tao, pero kay nagdumot man ka, mamamatay tao ka pa rin. Pareho mo o kaso. So na ay mga babag, kinahanglan nimo siyang tangtangon. That is why si Jacob, bisag unsa nakagrabing pagpanglimbong ni Laban, iya gyapong tuuhan nga sa unahan ani nay buhaton ang Dios. And in verse 8 ningon diha, sa dihang miingon ang inyong amahan nga ang mga kanding nga kabang maoy isuhol niya kanako, ang tanan ng anak og kabang wa nindutan no. Iyang gina si Leah og si Raquel, kabalo ka sa dihang niingon ang inyong amahan nga si Laban nga inig mga anak ang mga kanding og kabang maoy ako ang gibuhat sa Ginoo puro kabang ang gipaanak. No? O nya ningon na pod,
Og sa dihang miingon siya nga ang may mga badlis-badlis mao isuhol niya kanako ang tanan ng anak og may badlis-badlis. Grabe ni nga pabor gyud sa Ginoo. Pero ang magsige ra tag bagolbol, sige tag reklamo sa kahimtang kinabuhi sa atong sitwasyon, kisay nag-ingon mo dukot kadiha. Ang gitanaw man sa Ginoo imong kasing-kasing, one day iisa man kas Ginoo. Di ba ningon ang Bible sa James chapter 4 verse 10, pagpaubos kamo at ubangan sa Dios kay sa insaktong panahon igabanyaw ipataas mo niya. Padayonon nato sa pagbasa sa verse 9. Gikuhaan sa Dios og daghang kahayupan ang inyong amahan o gihatag kanako. Eksakto kayong giingon sa Ecclesiastes, no? Ang mga dautan magtigom og bahandi apan sa eksaktong panahon ihatag kini sa Dios ngadto sa iyang gikahimutan. Hala. Kamo nay pangita. Ang mga dautan, ang mga limbungan. Gatuo kag madato kas pagpanglimbong, di ka madato. Sa tinuod lang ikaw may naglimbong sa imong kaugalingon. Kung honest lang ka igsoon, sigurado yun na, dunay panalangin. Kung honest lang ka, sigurado yun na, nga dunag yun kay panalangin. Sa mata sa Ginoo, transparent ang imong huna-huna, ang imong kasing-kasing, sigurado na'y pabor o na'y panalangin. Sa verse 10, sa panahon sa tigpangulag, sa mga kahayupan, nagdamgo ako, sa maong damgo, nakita ko ang mga laking kanding nga may mga badlis-badlis, mga kabang o mga puntik-puntikon mihabal sa mga bayi. So sa iyang damgo gipakita nas Ginoo ang unsay mahitabo. In verse 11 ingon diha, og sa maong damgo miingon kanako ang anghel sa Dios, Jacob, og mitubag ako, Ginoo unsa man. Verse 12, mipadayon siya pag-ingon, ang tanang kanding nga mihabal, may mga badlis-badlis, mga kabang o mga puntik-puntikon. Gihimo ko kini kay nakita ko ang tanang gibuhat ni Laban kanimo. You see? Nga sa mga tagpanahon gidaog-daog ka, gilimbungan ka, gilockdown ka, gidaot ka, dunay Dios nga nakakita ana. Ang kanunay na kong isulti sa akong wife kay mag-istorya mi kabahin sa sitwasyon sa among mama. Kay halos kada adlaw raming gasigig padong sa ospital balik-balik. Inighuman ani nga test, pabasa na pud sa test, lain na pud nga test. Sa exam ko raman ta na, prelim, midterm, final, human na. Nakami kasi balik-balik sa test. Oh, sorry. Pag-abot na mo dito kaganina, pabasa na po, ningon na pong, kinahanglan siya og ECBC, unsa pa to? Urinary, daghan jud kayo, sige may balik-balik. And then mag-istorya na may mauna kay pag-ingon dito kay sugdan ang iyang chemotherapy, supposedly ugma na, pero ugma pa sa iskedulan. Kay stage 3D man na siya. Nya, pag-ingon na nga, ugma na. Iskedulan ugma, mauna. And then, pila man ning chemo ha? Adi ka na ko tuganan. Lord, ikaw ray bahala ani. Mayon ko sa akong wife, nakita man ni sa Ginoo ni atong sitwasyon. No? Nakita man na sa Ginoo. Pero kung magreklamo ta sa atong kahimtang, magbagolbol ta sa atong kahimtang, sama kang Jacob. Kung si Jacob lang tingali nagyaw-yaw o nagbagolbol ni siya siyang kahimtang, wag yun siya panalangin. Di ba sa makausapan, giwali na ako about Joseph? Nga kung unsang prosesuha, paagion tas Ginoo, paagion kag suba, paagion kag kalayo, paagion kag bisag unsa, sugot! Kay dunay itudlo si Lord nimo. So sige kog ingon, nakita ni sa Ginoo. Labtan ng imuhang gamit, nakita ni sa Ginoo. Anya, gani og duna pay mga taong mulimbong nimo, mubuhat nimo og daotan. Daw kaniadto giingong dumti imong kaaway pero karon higugmaa. Ningon pagani nga kung kawato ni ihatag ang nasa ubos. Kawato ng pangibabaw nimong bisti ihatag ang gisapawan nimong nga bisti.
So, ang buot gipasabot nga muhatag ka og grasya. Nalimbungan ka pero musamot pa hinon kang mas maalagaron pa. Hello, na pa mo? Ikaw na alanganin. Ikaw na problema. Ikaw na nabugatan. Ikaw pa'y gidaog-daog. Ikaw pa'y naargabyado. Pero mas musamot pa hinon ang imong paghigugma, ang imong pagtabang, ang imong kaayo, ang imong kaluoy. Mas ma-encourage pa noon ka. Mauni gibuhat ni Jacob. And that is why ang Lord mismo nakigsulti kaniya, Jacob, nakita na ko giunsa ka nilaban. That is why ang tanan nga naa niya, ako'y hatag nimo. Kana masipang daog-daog nimo, ang tanan naa niya, maangko nimo. Pati ang asawa, ayaw na i-apel. No, unsa man pong mamong i-apel po na. That is why naay sikreto mga igsuon. Na ay sekreto ani mga taong nag-uswag, sila tanan maalagaron ug mapausanon. Padayonon sa nato kay arong masabtan nato ning ayo. After that, ako i-paraphrase na kay i-summarize na lang nako ni kay for the sake sa atong time. Gisabot ni Rachel ani Jacob si Rachel og si Leah uban ang ilang gingsakupan nga mopanaw sila pauli sa yuta ni Isaac dito sa Kanaan apan dili nila pahibawon si Laban. Nasundan na to. Nabantayan ni Laban nga nawala ang iyang Diyos-Diyos. Iyang gipangita ang iyang mga anak, wala na diha si Leah o si Raquel, wala na po si Jacob. Ang mga hayupan ni Jacob, wala na po. So nakapanaw na sila, balik tulo na usab kaadlaw, gigukod sila ni Laban, unya si Laban nagdala siya og iyahang mga bata-bata, iyang mga sakop, gigukod nila si Jacob og naapsan gyud nila. Pero sa wala pa nila naapsin si Jacob, niingon ang Dios ngadto kang Laban ayaw pasipad is Jacob. Grabe no? I-preserve gyud og ayaw si Jacob. And that is why sa nagkita na sila, ikaw Jacob, naana nimo ang tanan ako mga hayupan, akong duha ka anak naana nimo, akong mga apo naana nimo, gikawat pag yun nimo akong Diyos. And then naingon si Jacob pagsulti na halalaban, pangitaa sa tanan nga mga tulda, trapal, mga tulda. Kinsa ganing tulda ha, imong makit-an nga na imong Diyos patya na. Natato nakita dere sa nabasa nato ni nga si Raquel di ay maoy nagkawat sa Diyos sa iyang papa. Pero iyang gilingkuran dito sa montura sa Camillo, sa diyang nasusi na nila tanan, Raquel, tindog diha ka ito na i-check. Pa, di ko makatindog kay girigla ko. Nagbasa mo Bible, wa? Muna gisultin niya. Nga girigla ko. Nya kaniya to, pag nakakay rigla, di man gani ka doolon. Naapay balaod gani ang mga Hudyong 50 kametros. Kung naakaana, grabe sila kalimpiada, no? Kay hugaw na kayo para nila. So, moto nga wala gyud. Naghimo sila kasabutan. Basahon na to ni sa diyang naapsan na niya sila, naa sa verse 38, abot sa verse 42. Naapsan ni Laban si Jacob. Sa verse 38 niingon. So, nagstorya sila and then mitubag ni complain man ni si Laban nga ningon, nganong gibuhat man nimo ni, gikuha na nimo ang tanan, nanay nimo ako mga anak, mga hayupan, nanay mo tanan, imo bitong gikuha akong Diyos. And ilang gisusi, and sa laktod nga pagkasulti, mauna ni ang nahitabo, nga mipadayon si Jacob sa pagsulti, ningon sa verse 38, nitipon ako kanimo, sa 20 katuig og wala gayud ako, wala gayud mahitabo, nga wala manganak ang imong mga kanding. 20 years ni sanay gyud og ayo, nadato og ayo. Og mga karniro, apan wala gayud ako makakaon og karne sa laking karniro nga imuha. Gisulti ni Jacob. Unsa? Laban, wait siya. Unsa? Gilimbungan ka na ko? Hoy, wa ka nahilo? For 20 years nagtrabaho ko nimo. Sulod sa 20 katuig, wa ko kakaon, bisan na lagkoko sa imong karniro. Amo na yung gisulti dire ha? Diningon siya, verse 39. Kung may karniro nga gitukob o ihalas nga mga mananap,
wala ko kinidad-a kanimo aron ipakita nga ang nahitabo dili akong sayop kundili giilisan ko ang karnero. Ayaw niya nang gulo. Ayan ginan, kanamang ganing imong mga karnero. Inigtukbo na sila liyon. Gisukinlan ba day ka nako? Basi magduha-duha ka gito ko bag wala gikaon na din ako. Hindi ko gustong samok mo nang ako na lang gipulihan. And then niingon na po siya pagsulti, gipabayran mo kanako ang gikawat nga karnero panahon sa adlaw o sa gabi. Grabe no, ang ngayon punta ni siyang manumbat. Gilam na laban, dato ka tungod ako, ugwa ko na butere, wakay nahot. Pwede mo nga nasin no. Pero grabe gyud kayo ang iyahang pag-alagad ngadto kang laban. Sa dihang higayon, nga giantos ko ang kainit sa adlaw ug ang katugnaw sa gabi ug wala ako'y maayong kinatulgan. Kining mga lagad ta mga igsoon mao ni. Mao ni. Ganahan kang muwali o di ka ganahan, muwali ka kay nangalagad man ka. Naakas ka suko o naakas ka lipay. Ang buhaton nimo kay nagalagad man ka. Maayo ang imong panglawas or katumbahon ka, kalipungon ka, mubarog ka, muwali ka, kay alagad mo ka. Ako'y gilista sa prayer request, Lord, tagaig committed ng mga katawhan ginoong makaalalay. Ditong gamay ray makaingon, mang back out, mga trust. Kay lisod yung kayo. And then, ingon pag yun dire sa verse 41, mao kini ang akong gihimo sulod sa 20 katuig sa akong pagpuyo tipon kanimo. Grabing pag-alagad ni. O nya, ingon pagod, napulog upat katuig ang pag-alagad ko kanimo alang sa duha mo kaanak nga babaye ug 6 katuig alang sa imong mga kahayupan. Apan napulo mo giusab-usab ang akong suhol. Verse 42, kung wala pa ako ubani sa Dios, sa akong amahan nga mao ang Dios ni Abraham ug ang Dios nga gisimba ni Isaac, gipapahawa mo na unta ako nga walay dala. Apan nakita sa Dios ang akong kalisod ug ang akong nahimo kanimo ug kagabi gipahimangnuan kaniya. Di na makita sa tao ng imong struggle. Di na makita sa tao ng imong kalisod. Gani usahay mga tubang kag tao ipakita gini mong ligon ka, firm ka. Because Christian ka na nimo ang kahayag ikaw mimulid. Ug naa kay mga kalisdanan, ang Dios mao'y nasayod anak. Kung naani mo ang kabugat, kung naani mo ang kauga, kung naani mo ang kakapoy, kung naani mo ang ka-discourage, ka-give upon ka. Sa nilabay nga mga adlaw, nakigsulti ko sa Ginoong daw murag ako ra usas kalibutan. And then niingon ko sa Ginoo, Lord, nadungog yun ako ang tawag sa akong unod. Hagba gyud kaayo ko. Perti jugong kapuya. Anya ang excuse ra bagyod sa mga alagad, mga igsoon mo ingon ra bagyod nga, Lord, manarbaho na lang ko, lain na lay ibutang diha, Lord. Mo suportar ako. La? Muna ka sa garang excuse. Pastor Alwin? Lord, mga apply na lang kung laing trabaho, Ginoo. Lahi na lay himuang mag-lead. Mo suportar ako. And then, kapabungol-bungol gyud ko, di ko ganahan nga ang Holy Spirit musulti sa kuha, di ko ganahan nga ang pulong sa Dios musulti sa kuha. Because naminaw sa ako ang ako na yung share sa mga papa gabi. Ang pertidyo na akong hilaka nga nag-ampo ko gabi. And hindi ko ganahan mo tagad ni Lord. Pero naani nga word nga nakita sa Dios. Kung di ko ganahan mo tagad. Ako ning gisulti ninyo aron mahibalo mo. Nga kitang tanan mo abot gyud ng kalaay, kauga, kakapoy. Pero naibuhaton si Lord. Naglingkod ako diha and then maayo gyud kayo ang Ginoo. Sira ko guna-una, maayo si Lord. Sa unahan ani, maayo si Lord. Sa unahan ani, maayo si Lord. And then Biracos Bible, Ritso dayon, Joshua chapter 1 verse 7 abot og 9. Ang 9 niingon,
hinumdumi ang akong gisulti kanimong magmaligon ka, magmaisugon ka. Sa tanan nimong buhaton, mulampos ka kay mag-uban ko nimo. Grabe, pura ko, grabe ta, Lord. Ha? Kinsay nag-ingong talaw na eh. Di mo ito nga na-excited na ko kayo. Karong gabi ehon natin ng ampo. So, sige kong share nila nga, ang panahon wala nag-atras. Hello? Nga naman, dunay giandam si Lord sa umaabot. Ikaw, Jacob, ang imo nakita singot, kakapoy, kabugat, kasakit, pero wala nimo nakita unsay naa after 20 years. Ikaw ug ako unsam nang imong giatubang karon, ayaw kag sig-focus ang nagtan-aw pamalandong anak kay maluya ka tan-awag unsay moabot sa maabot ng mga panahon. Diha ka makabaton og kusog, madasig ka, malig-on ka. Nakita nato nga kini si Jacob ni pauli nga mas dato pa kaysa sa iyang agalon. Gibless siya kaysa sa iyang agalon. Ngano man? Nagtuo ta, nga kawawa ta, luoy ta, kay tamayon ta, i-lockdown ta, butang-butangan ta, dauton ta, limbungan ta, gatuo tang luoy ta. Sa pagkatinuod lang ka ng mga tao sa gawas nga dili mo, wala nagapangalagad sa Diyos, nga nagtamay, naglutos ninyo, sila ang makaluluoy because in the future, ipakita ni Lord. Tanawon ni mo na sila karon daw mga laban na silang daghana man na nila panalangin, Lord, ako nagalagad nimo lisod. But one day, makita nimo kung sa ibuhaton ni Lord nimo, himuarang insakto ang imong kasing-kasing. Natoy gipost sa Facebook, do not change your situation but change your attitude. Hala, sa Bisaya pa ko no, ayag usba ang imong kahimtang karon, ang imong usbon, imong batasan. Kay bisan pa diag nay kabugat basta kay atong baatasan mapaubsanon ug malagaron kayam di ay. Kayahon mo ginato mga igsoon. Naa pa bata? Nadunggan pa ta, amen? That is why siguruon gyud og ayon ni Lord nga ikaw ug ako mahimo ka nga magbaton ining mga kinaiya nga ang tanan nimong gibuhat para sa Ginoo or para sa tawo. Magtotoo man na siya or dili, gantihan ka na sa Diyos. Monday evening, naglibot mi ato sa likuran, distribute sa rice. And then while istorya-istorya na mo, diha na ako nahibal ang mga Christian na dahi na sila. Kulang raog tapik. Inong kumuod ang gibutang mo dire sa duol. And then, Pastor, nganday di ko, Pastor, makaistorya patagtugay. Lalami, ama na. May kape. Sabot. Kamu ba? Nami ng kape, oy. So, gusto ni Lord, ngasama kang Jacob, dili na ka magtanaw sa imong kaugalingon nga luuya man ako. Naingani ko, luuya man ako. Kanong lahi man ko, luuya. Gusto ni Lord nga di na ka mag-ingana, kaya ang imong tanawon ang umaabot. Kanang nas imong tapad sultiin ang dunay ninduton nga umaabot nimo. Nainindot. Nainindot nga mo abot. Pero, paminaw, kung sa imong sitwasyon karon sama kang Jacob, gikapoy, gisingot, hago kayo, gilimbungan, gidaog-daog, gikawawa ka, pero imong kinaiya, wala na uyon sa unsay gisultis Ginoo mo samot kag makaluluoy sumaabot. Sultian ka na ko ana. So that is why siguro nato ni Galatians chapter 6 verse 9 to 10. Ang Galatians chapter 6 verses 9 to 10, niingon diha mga igsoon padung na ta mahuman. Galatians chapter 6 verses 9 to 10. So, kung basahon ningon diha pagsulti, busa dili kita magtinapulan. No, lingi anong nastapad. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og dautan. Asa na sa inyong Bible? Pagbuhat og maayo, dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kun magmadinasigon kita,
Tanawa, murag way kadasig ba? Kay kung magmadinasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga ni ini. Na? Pag-alagad mo na. Ingon na nga akong wife. Kami, mag-istorya mi sa among wife. Sa among wife. Sa akong wife. Usahay chat lang. Ana siya this time. Basta kay, manang yun na. Uy, ano man? Kalipay na ako na pag-alagad ba yan na? Oh. Nga naman kay, sige may pinato, pinanhe. Ako, tig-drive. Masimig istorya-istorya ng among mama. Ingon siya nga. Sa pagkakaroon, nagunda sa gyud, masikag drive-drive. Balo ko, kapoy ka. Lalabi, nagpakabana. Ako siyang giingnan. Uy, kapoy, pag-alagad mo ning atua. Unya, blessing man kayo ning makaalagad ta. Gawas pa na, mamam na nato. Unya, kung gikapoy ta, kapoy ta, masamot siya. Kung siya maghuna-una siyang kagulingan. Kung mahimo pa lang, Lord, tangtangan na ng diritso. Pero kay si Lord may magbuot. Ingon pagay ko sa mga papa kagabi, tingali, gialaw na ni Lord, arong mahimo ming prayerful. Kaya sa hingang poon mo takaayog na tayo problema. Tinaw dili. Na, di mangang ko ng uban, no? Arong mahimo tang prayerful. Nya, dako nga gera, dako ni nga kadaugan. Amen? Kita kay nangandoy tag dako kay kadaugan, pero dakong gira, di ko Lord. Kung siya may dakong kadaugan, kung way dakong gira. So, and then, ningon diha pagsulti sa verse 10, busa samtang may kahigayunan kita. Paminaw, samtang may kahigayunan. Buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang tawo, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Samtang may kahigayunan. Naglibog siguro siyang niingon kung ato aba. Kay, ano siya nga? Kay, na siya gamayng bata. Nya, nasi kisay. Nya, busy, basta busy. Yung kung antua. Antua. Nara baka ron siya diha. Antua lagi! Kaya nga naman, bisita dito. Kadali ra gyud, pakita ra ka dito, pangumustaan, kumusta siya niya, ampuin, ikahuman. Siya kung gisugo kay mama man. Babae. No? Lain po si pastor kanunay. So, mutong, sige, ako sa ibinin yung bata. Adto siya. Nabalik ra dayon. Kumusta man? Wa na diha. Okay na. Praise God. Pag-alagad man. Kinahanglan man tang magkat-on gyud. Kitang tanan mga igsuon mo alagad kita. Ngano man, ang bersikulo 9 ingon, moabot ang panahong makaani ta. Kabalo mo kamong mga estudyante, magtinarong lang mug-ayog eskwela pag-alagad na sa kaugalingon. Kay moabot man ang panahong makaani ka ana. Kaming mga amahan, pero tindag kuha na migmahay. Sayang nga sanang tinarong mi sa una, mga inhinero siguro kamay karon. Pero kay wa man. Nga na me, munang kamong mga anak ron, dagkog baba ni mga aglikad. Kuya ba? Di pa ulahi ang tanan kay wa pa ni balik ang Ginoo. Kuya, nga naon mo na mo. Ayaw nakadungog mo? Pag-alagad mo na kaugalingon. Kay someday kamo may magdawat, kamo may mag-ani sa unsay inyong gibuhat karon pagpaningkamot. Yan nga diha mo alagad ta sa ato isig katawo mo, dili na to undangan ang pagbuhat ug mga maayo, ilabi na sa atong isig ka magtotoo. Nakahuna-huna baka pag-abot diha sa pagtan-aw nimo sa group chat, hala si kuan kay mao man kana, akong bisitaon be, pangmustaon lang nako dito. Nakahuna-huna baka na? Hala ka, bisan nagpagbisita lang, lipay kay na, way siguro pagbisita ana, sobra pa nas nakainog ba yung GC? Kaya nakauna-una siyang, salamat Lord, nagiday nagigugman ako. So na-encourage ang iyang kasing-kasing, unya, katong iyang kaguol mo dito, nagpaluyas iyang lawas, na-encourage iyang kasing-kasing, na-uptick siya, nabuhi, naligo, yapil, pakagligo. So,
Kinahanglan gid kayo mga igsoon. Ang 1 Corinthians 15:58 gisulti diha mga igsoon. 1 Corinthians 15:58 gisulti diha nga dili gyud useless ang imong kahago mga igsoon. Dili na siya useless. Amen? Basahon nato. 1 Corinthians 15:58. Busa, mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Kung ma, di jud ka matarog na nga balatian ma. Kay ang Ginoo man maoy nagpatindog nato diha sa bato nga mao si Kristo. Katong atong mga problemas balay tindog. Ayaw kag sugot nga motoy makapukan nimo. Tindog nga dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Bisag kapulo na kadiha laban nga imong hilabtan akong panalangin, ang ikaon siya ni kakitagyo ka. O galing nakahuna-huna pa kang malimbong sa ikaonse, ang ika-12 magmahay ka. O sa ika-12 makalimbong pagyapon ka, ika-13 hilak ka. Pero kung sa ika-13 limbongan gyapon ko nimo, ang ika-14 hapa gyud ka sa akong atubangan. Amen? Kadi man ingog puro lamang kapildihas kinabuhi ni. Anak man kas Ginoo o gisulti man dinhi siyang pulong nga kadtong mga anak sa Dios gilupig na nila ang kalibutan. So munang niingong tindog nga dili matarog kay ang imong pag-alagad sa Dios dili makawang. Kung si Jacob nagtan-aw siya ni Laban kawang pero kadi am siya Ginoo gatan-aw Laban kung di ka kahatag nako ang Dios makahatag nako. Kung wa ka nagmatinud-anon nako nya di po ko magmatinud-anon nimo pareho na ta. So wa ko'y panalangin ani. So magmatinud-anon ko sa Dios bisag di ka matinud-anon nako. Ang resulta mas dato pa si Rikrek kaysa sa alturas. Maura na sikreto. Maura na sikreto. Bisan pa kanang imong amo hiwi-hiwian na ka. Bisan pa ang imong amo padungog-dungogan na kang naot pauntang ma nanimo mual na lang nig iya ha. Bisan pa ana. Barog ka nga lig-on kaysa unahan ana sigurado gyud na. No? That is why karon nakaingon jud ko ares tanan sa Ginoo. Mopahulay ta diha sa Ginoo. Moyong kag mopahulay sa Ginoo, iya tanang pagbulutan. So wa na kay huna-hunaon. Ining na kahuna-huna na po ka, nag-uul na po ka, nabalaka na po ka, ampo na po ka. Diwa na po kayo huna-hunaon. Nahinumdum na po ka, ampo na po ka. Diwa na kayo huna-hunaon. Walay ampo-ampo. Sige, pag yung huna-huna. Di na 46 na dayong edad, bisag 16 pa. Love. Ay, sorry nga nang na-mention mo na ako, ha? Nahayang ang cellphone. Nahayang. Padayon nun sa nato eh. Relax mo diha. Ephesians chapter 6 verse 5 to 9 og mamauli na ta. Ephesians chapter 6 verses 5 to 9. Mi apo ng love paminawon eh. Napa mo? Ephesians chapter 6 verses 5 to 9. Akong basahon. Kamong mga ulipon. Kunyari ikaw karon si Jacob, no? Pag masinugtanon kamo sa inyong mga agalon, og tahura sila. Pastor, limbungan man. Tahura. Pastor, usab-usab man niya. Tahura. Anya ni ko na, buhata kini sa kinasingkasing gayod, sama nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Now, sultian ka nako, nganong wala man ni give up o wala na luya si Jacob nga nag-alagad kang Laban. Tungod kay gihuna-huna niya nga ang akong pag-alagad kang Laban, gibuhat nako ni sama lang nga gialagaran ko ang Dios. Amen? Kanang timplahan nimo kape ni mong asawa,
buhatan nang daw si Jesus imong gitimplahan. Amen? Kanang manghugas ta, buhatan nang murag nang hugas ka para ni Jesus. Kanang namugha ka kahoy. Kanang magtulit ta ng poste diyang nangabawog. Tanan na itong ipangbuhat, buhaton na to para ni Jesus. Ay kung para sa tao, gulaman siya kakita sa akong mga airport, kadaghan na sa akong mga airport, sa maluya na ka, madiscourage na ka, mag-goal na ka. Si Jacob, bisag kadaghan na kayo siyang gilimbungan, ang iya gyapong kadasig nagpabilin. Nga naman, tungod kay, nag-alagad ko ni mo laban, pero sa tinuod lang, gibuhat ako ni para sa Ginoo. Sige, panglimbong pa ba? Sige, limbong. Sultian ka na ako, kung imong kinabuhi na kapahimuot sa Dios bisan pagkapila kang limbungan. Ang manglimbong nimo dili ka apas sa mga pabor mo, overtake pagani nimo. Amen. Sa verse 6. Ingon siya, himoa kini dili tungod, himoa kini dili lamang kung nagtanaw sila kaninyo aron daygon kamo nila kun dili buhata ang kabubuton sa Dios. Sa kinasingkasing gayod, ingon nga mga ulipon ni Kristo. Amen? Bisag wala nakakita si Laban, gibuhat gyud ni Jacob ang iyang trabahong matinud-anon. In verse 7, busa tumana nga malipayon. Kani, motong naseryoso ba yan ako itong prayer request ni Insi atong pag-birthday nako? Ako iyang panggi sulti mo to nagbalik-balik ba? Nga ang pag-ampo sa Ginoo, nga unsa na yung sulti si Insi? Pag-ampo sa Ginoo. Nga si pastor hatagan og happy heart. Katungat. Tinuod gid pud bitaw. Kay usahay sa pagpangalagad sa Ginoo puro ra struggle. Siguro nang unang ano man siya, oy kasi gid man balik ang di makasabot. Lord. Puro ra kagool ang imong. Diya pag ingon na ang Ginoo ta maghatag og happy heart. Sa pagkatinuod lang ang pagkagool o ang pagkalipay, desisyon. Desisyon na. Kung makagool ang panghitabo, pero desisyon yung kang magmalipayon, kalipay man yung ka. Mo bitang karon relax ra ko nga naman ang Ginoo maghatag mig dako kay kadaugan. Hayahayag sige tag wali aning kadaugas Ginoo nya way nahitabo. Mahitabo man kung tuuhan. Excited ko ana mga igsoon. So, tumana ang inyong mga buhat nga malipayon. Napabata? Kay madugay nig samot ug na. And then, ingon dia pagsulti mga igsoon. Then, ang inyong buhat, malipayon ang inyong buhat sa mga maoy inyong sama nga ang Ginoo maoy inyong gialagaran og dili ang mga tawo lamang. Ako ning naklaro og ayo nga si Jacob nag-alagad siya. Dili lang para kang laban kun dili para sa Dios. Napa mo? Kay mo may sugos Ginoo niya. Verse 8. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo og ulipon man siya o dili. Si Laban kung nagtinarong lang pud unta to siya ni Jacob, gantihan pud siya sa Dios. Mudato pag yun siya, mas mudato yun siya kayo. Sad to say, ang iyang ulipon nakadawat og ganti, siyang agalon wala nakadawat og ganti. Kamo karon nga nang empleyado, bisag di mo kasabot sa inyong gitrabahoan, pag tinarong mo, kay dili ra sweldo inyong madawat, napa unya mo'y ganti madawat gikas Ginoo. Excited mo ana? O katulogon na, amen. Sa verse 9, kamong mga agalon, no? Buhatang usab ninyo kini sa inyong mga ulipon og ayaw kamo pagpanghulga kanila hinumdumi nga kamo og sila pulos ulipon sa Ginoo og wala siya'y pinalabi. Baliko na to kay magtapos naman ta dili kawang ang imong pag-alagad sa Ginoo. Kanang imong pag-anhi dire, gapulaw-pulaw ka. Kanang imong pagtugtog sa gitara dako kay kaganti nas Ginoo. Kanang pagbunal-bunal nimo ani dako kay kaganti sa Ginoo. Kay once nga na kay buhaton para sa Ginoo kinadakuan gyud ka kayo ganti ana. Bisag tig-arrange lang kag bangko. Masayo kog adto sa church ron kay ako jud dapat ako'y makasilhig ron. Alas 2 napaka ayaw pod. Kanang nagtinguha kang makabuhat gyud kurog kanang para sa Ginoo sigurado gyud ka anang naay ganti.
Inighuman sa simba, kapaandar ng uban, ikaw nang ihuhag map. Ulap na, junigante ni. Woo! Thank you, Lord. Gabi, ayo ako pa dyan, gisuguan eh. Na, aram na ta, si Rick, ano yung natulog, si Rick na lang unta. Wah, junigante, sagpa, hinooy, madawat, ana. Amen? Basta butang imong buhaton para sa Ginoo na adyo kay madawat ana. Naadyo kay madawat. Naadyo kay ganti. Munang ningon da ayog wada ang kadasig. Manaaman tas balatian, na atas kawaladon, mga bayronon, mga problema, mga kasakit sa kinabuhi. Ayaw wada ang imong kadasig. Kay na kay ganti madawat ana sa Ginoo. Hinumdumi lang ni sa time nga mobuhat ka sa buluhaton para sa Ginoo, sigurado gyud nang masakitan ka. Mabugatan, tubang kag mga pagsulay, problema. But gunit lang, barog ang lig-on kay naa adyo kay ganti nga madawat diha sa Ginoo. Akong gamiton ni alang pagtapos. Nalipay kay ko ba? Every time mag-prayer me, kini mga trabahante, klaro kayong ipangkapoy. Mag-prayer mi ha, mag-prayer mo, mag-sharing pa. Mugay kayo mo mag-sharing kay giing nang share. Share, wala share. Ang uban kapoy na katugon na kayo. Pero wala gyud ko'y madunggan nga mayar og sweldo no. Trabaho na o kapoy o. Kabalo mo unsay gipanghisgutan kagabi halos gyud mo gracias Ginoo naka-share gyud ko sa pulong sa Ginoo ging ana ginako ging ani pag-usa na pud nga puro kadaugan naka-share sa pulong sa Ginoo. Grabe na nga kadaugan gyud. And that is why sa atong kinabuhi mga igsoon. Ingon nga mga alagad tas Ginoo. Bisag igo lang kang nakadasig, suway tag simba. Suway ko na ba? Suway tag simba naa kay ganti ana sa Ginoo. Muingor gani ka, Brad, God bless you, naa kay ganti. Matthew 10:42, bisag makahatag lang ka. Og usa kabasong bugnawng tubig ngadto sa alagad sa Dios tungod kay siya akong alagad, di ka kaikyas sa panalangin. Kamao po ni siya sigig hatag og tubig. Munang niingon siyang na level 3 na ko pastor. O sa kay usay level nimo? Una, gabiha po nang ingana mo apply kang nya. Asig pasigago da dong. Tinuod gyud na mga igsoon. Munang ibutang ni sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing. Before ka mo pauli, desisyon ni gyud ni. Dili gyud ka magpaluya-luya og dili gyud ka kabsag kadasig. Basta buluhaton ng gani nga maayo. Di man maayo ang imong iyang gibuhat diyan nimo, di man maayo ang nahitabo sa imong palibot, naara gyapon ang imong katungdanan nga bubuhat og maayo kay maayo ang Dios nga imong gialagaran. Di man kahatag nimo ang tao, ang Dios makahatag nimo. Di man kakita ang tao sa imong gihago kakapoy, ang Dios nakakita sa imong kabug-at ug kasakit. Unsa man kahimtangan na kakaron, nakit-an ka sa Dios. Psalms 35 verse 5. There will be weeping in the night, but joy comes in the morning. Sakto 30 verse 5. Psalms 30 verse 5. Dunay paghilak panahos kagabion. Apan mo banos ang kalipay inig banagbanag sa sayong kabuntagon. Mga lagad ta sa Dios. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Sama kang Jacob, Ginoo, wala minasayod unsay umaabot. Gani sa among pagpangalagad, usahay ang nagakanunayng panghitabo nga among nakita baliktad sa among pangandoy og mga gitinguha diha sa among mga pag-ampo. Sama kang Jacob, ang nahimong ganti sa una niyang pag-alagad, baliktad sa iyang gitinguha pero nagpadayon gyapon siya sa pag-alagad para sa iyang gitinguha nga mao si Rachel. O gani
gilimbungan siya, giusab-usab ang iyang ganti sa napulo kay gayon. Pero nakita nimo Ginoo ang iyang kasing-kasing o gunahuna. Mauusab kami. Nabisan pag mabati namong maraming mga biktima sa kanunay gilupigan, gilimbungan, aning kinabuhian, tabunan mig mga kagulaanan o kasakit. Apandunay usa kaadlaw nga musilang sa gitakda nimong panahon. Kamadawat namo ang ganti sa among mga kabugat. Daghan kayo mga panahon Ginoo nga ka-give upon kayo mi sa mga assignments sa kinabuhi nga imong ipanghatag kadamo. Tungod sa mga pagsulay nga kung sa amo lang kaugalingon wala mi kayang ikasukol. Pero imong mga pulong nagasulti ka namong dili namo wag tangon ang among kalig-on o kadasig. Mubarog kami na dili matarog tungod kay doon na kay gitagana sa among umaabot Ginoo. Kadong tuwa karon sa mga luha tungod sa balatian. May puli pud unya ani nga kalipay Ginoo sa kagawasan imong gitagana sa umaabot. Unsang kayong tanga sa kinabuhi karon nga naa kami. Daghang salamat nga naa ka ubanan minimo. Ingon ka nga sa among pagsulod, dunay panalangin ug sa among paggawas, duna usay panalangin. Salamat kaayo Lord, ang naghago diha kanimo dunay dubli nga ganti nga madawat. Even O Lord ang mga baka nga nagdaro, imong gisugo ang mga magdadaro nga dili higtan ang ilang mga baba, dili busalan, dili sapungan. Kay aron sila makakaon Ginoo samtang sila nagatrabaho. Salamat Lord nga imong ipakita nga dili kawang ngamong mga paghago. Ngamong mga panahon nagigahin nga kami muduol kanimo sa mga pag-ampo. Panahon nagigahin nga maminaw kami sa imong mga pulong. Nga mubasa sa imong mga pulong. Nga mo share niini ngadto sa among isig katawo. Dili kinikawang. Ang samang malisod nga mga pasol sa kinabuhi Ginoo. Wala mi makit-an nga sulbad, wala mi makit-an nga paagi, pero ikaw dili mahutdan sa paagi o ikaw ang kasulbaran Ginoo. Salamat kayo Dios sa matag usa nga niya karon. Pulihin ning among mga kasing-kasing o kasing-kasing nga malagaron mapaubsaanon. Kuhaan ning among pagkareklamador, pagkabagulbulan, pagkadiskontinto. Kanunay lamang nag-complain sa kahintang namo. Ang tanga ni o pasayloa kami. Sa mga kaigsuunan namong may mga balatian sa panahon sa kagabion. Hilabtan sa kasakit, sa balatian ang ilang kapahulayan, Ginoo. Kung ikaw ang among Diyos manglalaban, ikaw ang among Ginoo. Tungod sa imong mga samahan kabay nangaayo o Diyos. Tanan-tanan among mga kaigsunan may mga giatubang karong mga pagsulay, ikaw ang among maglalaban. For 20 years, wala na sayod si Jacob ug unsay maabot sa iya. Pero usa lang gyud ang iyang gitiman-an nga ikaw dunay gitagana sa iyang kinabuhi. Kami sam wala mi nasayod sa ugma. But doon na kami nasayran Ginoo nga dili nimo may biyaan taligdan o pasagdan. Salamat ani mga mensahe nga among nadawat
24 gabi una. Kasama kang Jacob, dili igsapayan. Dili rason ang iyang kabugat ug mga kasakit. Tungod kay nagtan-aw man siya sa ganti, sumaabot kami sa Lord, if this is your will, then let your will be done, Lord. Di mi magbuot, di mi mo supa, di mi mo gawas ana nga kabubuton. Among itugyan og ipahulay ni mo tanan kami, among pamilya, among minahal na sa layo. Magkera man ang imong kalibutan, unsa may manghitabo, among itugyan ni mo ang tanan Ginoo. Nakay gitagan. Thank you, Lord. Hangtod pagsalo, ngalan mo mabayan. Sa kahanan